Roma, ikaw ang hinungdan sa kasamang taong kinabuhi. Isangtan mo ang akong kasing-kasing, gigunog mo ang akong kaumahon. Para ka, Kristo! Sara! Para sa kahayag! Sara! Para sa kinabuhi tayo! Sara! Ang magtapos sa kanan. Isa lang ang Diyos. Ang Isunod sa isang tao, ang Kristo. walang Pilipinas na kagiblay. Ay ang karoon mo yung atong paglaong karong panahon. Ang Kristo magapailalom sa iya. Dalay ko ng Diyos ug Amahan sa atong Ginoong Kristo gikan sa walay sinugdanan ngadto sa walay katapusan. Amen. Amen. Hallelujah. By grace you are saved through faith. Nga ang ulo nga mo si Kristo namatay, ang iyang lawas namatay pod. Kay ngano? Ang atong Ginoo na banhaw. Ang iyang pasalig nag-ingon siya, because I live, you shall live also. Ang iglesia mabanhaw sad. Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Brad Michael Mandong, taga Sitio Dalamuan, Barangay Lutay, Malungon, Sarangani Province. Karon taknaa, ako ang pangayoon ng inyong panahon aron mo share ako kaninyo sa ako ang experience. Gumikan kay karong panahon na maigsoon, ako nakasiguro nga dili kay ako lang ang nakabantay sa pagdaghan sa relihiyon sa tibuok kalibutan. Gumikan kay hilabihan na gid kadaghan ang mga pundok relihiyon karong panahon na. O ang matag usa ka relihiyon adunay matag usa ka mga doktrina o pagtulunan nga pulos gikutlo gikan sa Biblia. Apan unsa bagyod ka perpekto ang translations or hubad sa Biblia gikan sa original nga pagkasulat niini, sanglit ang tibuok daang tugon sinulat man sa pinulungang Hebro o Grigo nga pinulungan usab sa bagong tugon. May igsoon, ako usab, kanhi, ano na ko'y mga ginalibgan nga mga bersikulo. O gani, wala na ko mabaso lang akong kaugalingon kaniadto nga nagtuo ni anang maong bersikulo. Gumikan kay ado naman ako'y basihan. Apan sa dihang nadiskubre ko nga ang Biblia adunay nagkadaiyang translations o hubad. Gani, gikan sa pinulungang Hebro sa daang tugon ug sa Grigo sa bagong tugon, gihubad kini sa hilabihan kadaghang pinulungan. Ug ako mismo nakadiskubre nga ang matag pinulungan o hubad translations wala man magkapareha, no? Og sa dihang managlahi ang mga hubad niini, miturok sa akong isip nga makaduda kung maubag yun kini ang tinuod gikan sa original nga pagkasulat. Og nagpasalamat ako nga
sa pagpanuki-tuki nako adunay tao nga nakahatag kanako og katinawan sa pipila ka mga bersikulo nga ginalibgan ko kanhi. O karon buot nako usab nga ipadungog kaninyo. Pero una pa man kini ninyo madunggan, akong ginaistorya kaninyo nga ginarespeto nako ang inyohang relihiyon, no? Sanglit aduna naman kita tagsa-tagsa ka mga pagtulunan. Apan tuguti ako nga ipadungog kining maong pagpasabot sa pamasin nga masabtan nato kini. O ang akong pag-aghat kaninyo nga ablihan lang nato ang atong salabutan ug pasagdan nato nga ang pulong sa Dios mo'y hatag ka nato og katinawan kung ano naman kitay nalibgan. Karong taknaa, ipasabot ni Professor Willie Olmo ang may kalabutan sa Tito 2:13, ang usa sa mga bersikulo nga matawag nato nga kontrobersyal. Sumala sa kasulatan, walay nakaila sa amahan. Walay nakaila sa amahan. Ay, si Badinting. Kinsay nakaila sa amahan? Kinsay ragyod? Kisto ragyod, no? Walay nakaila sa amahan, ang anak ragyod. Wala po nakaila sa anak, ang amahan ragyod. Mahibulong, ano? Ano sila naman doon nagilanay? Sulti na sa Ginoo sa Biblia, sa Juan. Nga naman na sila lang doon nagilanay nga di sila matukib dayon, di sila makita dayon o makilala. Pero naay makaila sa amahan ug may makaila sa anak. Katong iyang tugutan nga makaila ug makasabot, no? So paswerte-swerte ba ni? Nga makaila ka? O sa sarili mo paningkamot, kaya mo bang mailhan ng Diyos? Bugat ni bagay, no? Kay sumala ni Ginoong Kristo sa dihang nailhan siya ni Pedro. Nailhan siya ni Pedro eh. Dakpunon ang pag-ila sa iya. Ingon pa ni Padinting sumilig sa una. Danglog kayo, prok, dakpon nagkumatura, no? Bitaw, ingon po sa uwan, wala kang nanikop sa lubog na tubig. Kinamot. Magunitam ni ikog sustuala. Danglog. Ingon pa ni Padinting. Pero nadakpan niya yun. Kay na tukib niya kadugayan bantog grabe ay kay na ay mga verses di ay nga nakalitag pud, mga verses nga natampered, mga verses nga gi-insert. Ako ba, mo to nga may mga inserted verse sa Biblia sa King James Version. May nag-conspire, may conspiracy yun sa unang panahon. Kaya kundi ka-aware, huwag ang imong magtutulong, mga pastor nyo dili aware ang mabutang, awan lang ma-appeal nyo sa litag. Kahibulngan, ang Biblia mismo may litag. Away labot sa trabaho sa Tanas, naagi nag-conspire mga Romans, mga theologians sa Roma, kaya mga Jesuits, Illuminati. Naagi, nasultigid sila, di magid nato mapugngan nga ang Biblia mo atugid sa tao. Gitry na inapugngan ang Biblia eh. Gikandado ng Biblia sa una. I-translate, isa masugot. Paksyon pa mo translate. Sila Luther. Kung ba si Luther giabdak sa hari sa Germany, sayo siya namatay. Wa niya matranslate ang Biblia sa German. Kaya paksyon siya. Tyndale. Ang mga unang nag-translate Biblia sa English sa gidangatan. Ipagsunog. Ipamatay. Ang amigo ni Tyndale gisunog 2 ka oras bago namatay. Pagkasakita. Mura kag Litson ni hinay. Dugay mamatay kay ang kalayo ginakuan man sa hangin. Giluto sa ginahinay sa 2 ka oras. Amigo to ni Tyndale. Si Tyndale ang nag-translate pero amigo niya to. Sila magduha ako na. Pagpasulod sa Biblia nga translated sa English sa Inglaterra, gipangsulod pa sa mga sakong may mga kargamentos para di mabawan. Nakasulod dito si King Henry VIII. Ang advisor to si James Moore, katong sa Catholic Roma. Iya gyud gina-pressure si King Henry nga pamatcho dito sila. Pugnan gyud ang Biblia nga ma-translate sa English.
Si King Henry nadala, mo itong nasunog tong amigo ni Tyndale. Sa dihang nadakpa na si Tyndale, nagbasol si Henry VIII. Di na siya gusto nga patyon si Tyndale. Kaya nakabasa mo sa Biblia na. Nakasulod ba sa iya? Nasa asawa nga, naghapo to asawa si Henry. Nga naingganyo ka sa Biblia. Gidala niya dito. Tudlo dito nga, respetuon ninyo o padusidunggan ninyo ang mga nagdala o pamalaakuan, kining paggobyerno. Ngayon ni King Henry, wa man ay kasupak ni sa paggobyerno. Abi bangkod niya ang Historia Primero, nga kontra sa ang Biblia nagakontra sa mga gobyerno. Wa man day nag-ingon diri, anya, di na daw ato ting Biblia okay mo tong authorize da ang Biblia. Wala mang King James version sa una na ginatawag nga authorized version. Authorized na sa Inglaterra yun. Pero patay sila. Hindi siya gusto, pero na-order naman, nga patyon. Patay sila Tyndale. So gipungan, pagka-estimate sa mga Jesuits nga di gyud ni madala. Mugawas ng Biblia gihapon bisag kung saan nakapugong. Sunugon ang Biblia o pamalito nila ang Biblia. Bayaran, pagpalit sa Biblia, pagsunugon na di ay. Katong kwarta nga nadawat nila, publish na po. Nag-improve din noon, nag-improve. Ingon sa mga Jesuits, wag kita'y daw gani. Kasi atong baton, nag-conspire yun, na-document si Jensen na, dokumentary, nagsultig yun ang mga Jesuits. Kung di na tuwapugan ng Biblia, i-corrupt na to. I-corrupt yun. Walang Biblia, di kumpiyansa, corrupted. Ang translation. What tagaingon nga ang Biblia sa'yo? Ang Biblia, correct kayo na. And their perfect writing sa primero, original. Pero ang mga translations, kumpiyansa. Mayo karon kay nanatay e-sword, nanatay mga online nga mga Biblia. Si Jinsa nakatigom sa collection sa mga Bible versions, English, Greek, Hebrew, uban pa mga lingwahe, napagana sa Cebuano, mga pilato ka tanan, sobrang katos, no? Compilation. Napatay mga upat ka compilation sa Greek, napatay sa Hebrew. Naanak sa atong laptop karon. So, accessible na. Makompare na nato ang mga... Sa akong kabahin, pag may controversial nga verse, teksto o scripture, dito dahil ko ka-refer sa original, sa Greek, kung New Testament, Hebrew kung Old Testament. So, ma-verify na nato. Kaya itong Titus 2.13, nasigutan man ito namo ni Brad Michael Mandong sa iyang wall, no? Sa iyang timeline dito. Kay di sukit-sukit man siyang pastorikla, Ricardo, yung amigong pastor. O gatong si Prince Mangira. Si Prince Mangira, mo ito yung na topic, Titus 2.13, nisabot siya, kasabot siya. Mo tingon siya nga, anak, di ay na. Sa Titus 2.13, manggod, duha ang versions. Ingon dito nga glorious appearing of the great God and Savior, Jesus Christ. Ang glorious, adverb. Glorious appearing. Verb man ang isundan sa adverb siya. Of the great God. So, ang una-unaon mo, King James na, nga ang mag-appear gidi ay ang great God o Savior nga si Jesus Christ. So, kung wala ka nagkabalo sa ubang versions, wala ko ka matikod nga may problema sa problema na translation man lang. Makaingon ka nga, tanawa, Jesus Kristo lagi ang great God o Savior. Great God and Savior Jesus Christ. Mahimayaon nga pagpahayag sa dakong Dios. So, kung diha nakakotob, diha naging kamapilit. Ang imong doktrina, diha na. Pero kung basa-basa po gagubang mga versions, halos pareho kadaghan. Kung 50 ka version sa English palaglit, mga 25, nagasultig nga to. Na po 25 ka translation, lagi. Ang isulti, appearing of the glory. Ang glory na himong noun. Ang mag-appear ang glory. Appearing of the glory of the great God and Savior, Jesus Kristo. So, sa ato pa,
dili day ang Greek God ang appear, kundi ang glory. Appearing of the glory man. Kalot-kalot na kaon sa maning NIV nga baldi man iya. Sa maning revised nga baldi man iya. Tanaw sa gusto kan man di kayo. Sa man eh. So wala kay solution nga makita kung dito na ka. That's the time nga adto na ka refer na ka sa Greek. Kay Greek man ang isulat ni Paul sa kay Titus nga iyang disipulo. Yung sila sa Greek dito. Butang dito nga epipanian tos doxis. Naon gyud ang doxis. May pagpahayag, epipanian pagpahayag man of the glory of the Greek. Muna mo sentensya. Ay, di ay appearing of the glory of the great God. Di ay glorious appearing of the great God. Di ay Diyos ang mag-appear yun. Kundi ang himaya. Dito na ba sa Greek, wagi laing version. Maura dito. Sa mahiguro nga nung nasayop pa niya, ang primerong Biblia ko sa una, itong gamay bitaw nga King James, pero baga, may lang. Po sila ilog, first year college ko, muto akong Biblia. Moto ang translation. So, karon nga na-verify na nimo sa Greek, kabawaan mo na, ay, may problema sa translation. Tili sa Greek. Kaya ang Greek, solid siya. Epipanian tos doxis, may laing version. Maura yun. Pagpahayag Greek yun sa himaya. So, mag-appear ang himaya. Nakabalo ka na dahil kinsang himaya sa dakong Diyos. Si Iso Kristo. Kita mo nung kamay nga sipiat, no? Mabali lang ang word, disgrasyang dako. Kung mali ay mong translation, mali yung concept na yun. Mali na dahil mo tudlo, lahi mong ituan. Pero kung makorekto siya, gamay nga koreksyon, kung musugot sila koreksyonan, ay sa diri si Nicolas, na nagawali sa DXGS, na anhin na sa una diri, bag-abot pala, nagwaras na, pati suga. Yung gidibati na ko na yun, nga. Ako pa sa pamirindahan, gidibati naman ko na yun. Yeah, Titus 2:13 na yun. Tingnan ako nga, Brad, kabalo ba ka nga nailang version na? Sa ilaing version nga, wala sa Biblia ko, o sa Biblia mo. Mama na, Biblia po na ako sa una. Baka ba na ilaing version? Ay, hindi na tayo ng mga version, basta kayo nasa Biblia ko, oh, Bisaya. So, di, magtuon ta, kanang atong paluagon atong nauna, kay kung moro na version yun, moro yun na, di ano ta? Pero na, yung version. Yan nidawat siya, sige, o sa version di, ayaw na to. Ayaw sa dahil nga, o niya, o sa pagdaw ka niya, mo man ako, mo man imo. Kaya ko bitaw, wagi, maabtan na gabi ni ron, buntagan ta, di kita mo pawanan eh. Di kita mo sayanan eh. Masay maghusay ani sa to ang original Greek. Ay, asa mo bibita ang original? Tingnan na, dyan paggawa sa laptop. Paggawas, i-open dito sa Greek. Apat ka compilation sa among Greek, isa na ang istorya. Ipipirin tos doxis, tos megalotheos. Tingala ako nga, istorya ko, yung tulo ko siya. Wala, nagtindog, ito na naglakaw, nagawas. Gawas na dito, oh. Ito yung kasabaan si Jensen to. Nakita kami sa DXGS. Di pakita bitaw sa imo ang Greek dito ka sa opisina, nilakaw ka. May mga tao nga di ka gustong kahayag. So, kung baga sa Korinte, wa mo siga, nikirig. Na Korinte nikirig, wa mo siga. Di mo dulot ang kamatuoran. Iyo, mga mahan sa langit. Dako kayo ang pagpasalamat nga sa kadaghang tao sa kalibutan. Kami gyud ang imong napilian nga mudawat sa balaang kahibalo mahitungod sa imong hinigugmang anak. Kami naningkamot yun nga kining kahibalo dili makawang amo kining ipakigbiso kutob sa among nahimo. Nasayad ni nga kulang pa. Kadako pa sa kalibutan
nga mong pagkasangyawan ni daghan pa ang mga nasa kangit-ngit pero may sugod na nagkapagbiso patok ko. Kami kitagaan ng imong kaisog. Ipaluntad pa nimog taas ang among kinabuhi. Aron magampanan na mo ang among pagtuo sa kumawang kamaturan ay ipahayag ko sa mga sa pag-ayan sa mga apostol sa Panginoon. Nalipay kami nga minimum saan wala ko pakyas. Bisan 2,000 anyos na hapon ang nagligat ang imong kamaturan ipagayag paghapon. Kami na maghipin, imong ipin, kami matulog sa mga Pilipino. Kami imong pilit na sabay sa inyong Masayos sa nilang pinagsintin.